Adiara, good evening mga kunsihalis. Natagbo na mong tinanaw sa mga kaon-kaon ni Boss Agal. Karon, exercise na punta. Exercise na punta. Lagi pun, ugway batihon si Boss Agal. Di pun mag-exercise. Grabe juga Boss Agal. For today's video guys, actually, naginigibati si Boss Agal. Naglain ako yung ginhawa ani. Mo na, mirisi ka. Kay sige ra kag kaon dihag, uy panghagda. So karon guys, siyempre, i-update po mo Boss Agal siya mga ganap diha. Bihalag, nasakit na sa Boss Agal diha. Ang importante diha, ma-entertain mo, ug na-entertain man gani mo. Ha? Uwa mo ma-entertain, bahala mo. Bitaw guys, tan-on po mas mga kuha ni Boss Agal, mga videos kay syempre at least ba napod mo gamit sa kuan katilingban hoy. Joke na guys. Ara. Ready na yung mga friends diha nga magduwa-duwa kay na sila murag tournament karong puhon-puhon kuno. Karong Lunes dito manong doon sila Valencia. Muna si Boss Agal diha nagready na siya. Kay mo man di na kuno siya mukaon, mag-fasting na kuno siya, mo kuno yung goal before mahuman ang tuig. Sige, tanawon man na to ni. Nga di kuno siya mukaon, no? Tanawon na to ni kay syempre natin goal. Dito na straight na tong goal diha, straight and narrow path. So karon guys, kay wa may tig video ni Boss Agal, barog na iya cellphone diha. So tanawa sa ninyo diha, pero kana mga shot diha nga wa ni makita sa video. Ka Boss Agal ginagikan kay buman ni ganahan ni Boss Agal. Kanang itsa ba pares kada bang. Dala. Ana ka Boss Agal lagikan. So karon after the night of gaming kay syempre na relax na gamay ang mga heads and toes and mga burak ni Boss Agal, syempre adto kita i-flex gyud na nato atong pagka-chinito niya kay kasagaran chinito ko no gofu. Muna si Boss Agal diha, grabe humble yang heart anak niya kay syempre ang atong pagka-chinito kay ato man nag-ikuan, ato man na-regulate diha. I-regulate ko no. So before na dara main event. Main event of the evening. Mag-fasting ko no. Pero syempre, di man pwede kay wa pa man ni siya kuan dinner. So mag-dinner sa si Boss Agal diha. Order na siya sa iyang paborito diha nga bawo sa ganahan na niya, oy. Basta kay muna na, chicken na siguro yung ganahan na niya. Kay moro may baligya na, chicken. Dara, flex na, ready to eat na. Muna ni goal niya, magkuhan daw. Himong sabaw ang gravy. Muna goal ko ni Boss Agal. Kada bang mungiwang ko na siya, pero sige lang, kay wa pa may dinner si Boss Agal, tagaan sa na to konsiderasyon. Say tawag ka na? Konsiderasyon. Muna diha, bulol-bulol na ta. So hopefully guys, kamo diha, nangaon mog tarong diha samtang nagsige mo og tan-aw. Kaya at least ba ma-inspired po mo nga kinahanglan ni buko mo kaon para di mo mabuang og sayo. Huy! So karon right now guys, tanawan niyo Boss Agal, wala lonely man ni siya. Every time lonely, everywhere lonely. No, barog na cellphone diha, kaon-kaon ice cream. Pero before ta mahuman diha, mga tug ta dayon. Relax. See you in the next video guys. I love you, I love you.